Ma, tara ko. Ya, hindi mo labunon. Gusto mo naman labadoy. Nasuri na lang yung kistanan. Di na ako nagkakatiman akong nilabhan kay busy lagi na yung anak eh. Dagan na raman kay kagbulingon. Unsa may yung sunuton pagkaugma nga wala na. Ako rin hindi palabaan na. Sige na, kumantos ako. Ayaw nagkabala ka po. Ado na na'y simple nga solusyon para malaban ang imong mga labunon. Ang saon? Introducing Dirt Bag. Launder it right. Aniya na sa CDO ang pinaka-convenient ka pamagi para malaban imong nagdamok nga mga hinubuan. Bisita lang sa Dirtbag Facebook page para mag-book. Ipa-pick up lang nimo sa inyong saktong address o sa inyong gustong date o oras. Pwede po ka mag-send og private message through Messenger. Hello, ma. Nay mo kuha sa mga labunon ako diya sa balay, ha? Palihog lang kong hatag sa dirt bag. Alright, thank you. Hulati lang ang pag-pick up o ihatag imong ipalaba. Aduna kay confirmation nga madawat ug ang amount nga imong bayran. Pagkaugma, mamahimo na nilang i-deliver ang imong limpyo nga sinina ug aya na nimo bayran. Pop, matanda din na kay abot na yung mong gipalaban sa dirt bag. Ang gibayran na makaranin mo, ibutan na na, ma. Hoy, Bobby! Isa man ni Panti! Kang kinsa kahatong panty? Sa bagong babae ni Master Poppy? Sa mamaragi hapon ni Master Poppy? O kang Master Poppy? Hoy, elos mag-abas yonch. Dirtbag. Launder it right. Contact Dirtbag today and you'll never worry about laundry again. Ops. Wala na ko'y labot, ana, ha?